RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos ang direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga makatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Pia, 17 anyos. Itago lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa pagpang-blackmail sa akong ex-boyfriend. Aron inyong hisabtan, ingon ni inyang mga paghitabo. Bilib kay kunay mo, nak. Kay naning kamot yung ka sa imong pag-eskwela. Huwag ka pagbinuang. Opa, Kana, tungod kay wa kamusod og uyab-uyab. Kay mao man ay makaguba sa pag-eskwela. Dili ba pa? Tinuod din na, ma. Mao ikaw, ayaw gid anak. Pokus sa imong pagtuon. opa. Tuo man ka ana, oy. Ako lagi. Nakagraduate man lagi ko, bisag naguyab-uyab pa ko. Nahadlok lang ko, babe. Ikaw, no? Dali-dali. Huwag tayo taring imong kadlok. Babe, unsay plano ni mong buhaton, ha? Unsa pa man di ay. Ang buhaton sa maraguyab. Gidaminam na kay ko nimo. Pwede ba kong makasuway, ano? Ayaw ka balaga. Ako'y bahala nimo. Ug mag-video ta. Ha? Nga naman? Aron na ka remembrance mo first time. Salig man ka na ako, di ba? Try. Unsa? Naanay na hitabo ninyong Troy? Utoy. Lalo, unsa man taon ka dayo, oy? Naaman to'y laing uyab. Unsa? Oh, tinood. Na ako lang uyab. Og sorry, Pia. Pero buwag na ta. Unsa?
man ni siya? Hello? Pia, di man ko makalimot ni mo eh. Bahala ka da, Troy, oy. Di na ako magpadani mo. Salpahis ka. Eh, dili man ko makibalik ni mo. Nalagay pa ngayon nga pabor ka. Saman? Sinti ko picture ni mo ba nga, hubo ka. Oh, Kaya kung dili, ako ning isend sa mong GC nga video. Pero siyempre, ako ning i-edit ngang imo rin na akong makita. unsa? Dito na nagsugod ang iyang mga pagpang-blackmail na ako. Nahadlok kay ko, pero ako masugod siyang gusto. Pero wag yun siya magbinuang. Kay naay nakasulti na ako, nga gisan ko nun niya og dayon sa GC, o gisandan ko screenshots nga ako'y gihimong sumsuman sa iyang mga amigo. Unya, Sindi na lagi ko kung gusto kang makundang na eh. di lagi ko! Sakto na taon, Troy, maluoy ka! Oo, pahala ka. Magkadaghan yun ang niya mga kitaan eh. Pag-amping na lang ha. Nga dili ni maabot sa mong ikanan. Troy! Day, Pia. Te? Dili ba buwag na mo ni Troy? Oo, te, nga na di ay. Oh, nakakita man gud ko niya nga magsigil og standby diri sa duol sa inyo. Silingan na ba ta? Makakita ko nga magpanlanto na siya permi nimo. Unsa, te? Unsa may akong buhaton, day, uy. Basta nun yung maabot nila ni mamag papa ni hitabo, ah. Day ako pa nimo no. Mo file ka anang gitawag nila og restraining order para dili siya makaduol nimo. Delikado kaayo eh. Base nagsigil na siya nagsunod-sunod nimo. Te. Kisa maning nag-chat. Oh, kipangkatag sa mga amigo ni Troy sa laing GC ang video. Ginoo ko. Wagid ko magkasabot kung unsay tumong ni Troy kung ganong gibuhat ni niya. Grabe na ang akong kapalaka. Pero ako makahibaw kung unsay akong buhaton o kung asa ko magsugod. Ang ako mga pangutana o kining mosunod. Unang pangutana, gisan sa akong ex ang among video nga ang ako ring naong ang makita. Pwede ba kong mukihan niya sa iyang gibuhat? O kung mahimo, pwede ba sab na kong iapil og kihang iyang mga amigo nga may pakatag ni ini sa ubang GC? Ikaduhang pangutana, gisultihan ko sa among silingan nga permi niyang makita ng akong ex nga magpaantaw dito sa gawa sa amo. Pwede ba kung mo-file niya anang gitawag nga restraining order bisag dili ako mismo mo ay nakakita sa akong ex? Ikatulong pangutana, nauwaw na gyud kay ko ug nahadlok ko nga maabot ni sa akong mga ginikanan. Gawa sa abogado, asa ko pwedeng makapanghangyo og tabang nga dili mahibaw-an sa uban. Ilabi na sa akong mga ginikanan. Mahimo ba na? Ikaupat og katapusan. Ug kung kinahanglan gyud kong magkuha og abogado, magkakihan na ba ko nga minor pa man ko? Dili ba na kinahanglan og consent sa ginikanan? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Pia.
Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og akong tingog today. It's me. Ako ang muhatag ninyo og tambag-tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal, personal, mga pangutana nato sa ato ang kapikas, ato ang mga kapuyo ug uban pa, no? Ayaw na gid mo pagdugay, ipadadayon ng inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man mo mga sukintig paminaw? Thank you kaayo sa tanan mga naminaw sa ato ang programa, sa mga nagkalain-lain nga pamaagi sa radyo karon live ug sa mga naminaw nato no nga wa man nakaabot pero tungod sa ato ang Facebook account ug sa YouTube channel unya wa pagid mo sa Pilipinas, was Visayas, was Mindanao, wa sa Luzon, nakapaminaw mo pinaagi aning online nga plataporma, no? Grabe ang teknolohiya, guys. Thank you kaayo sa ato ang likers ug followers sa kini ang Akong Suliran official writers page. Og my biggest thank you sa ako ang mga likers ug followers sa Elaine Tantenko Bathan, ug please like and follow The Law and Me by Attorney Elaine, my official Facebook account, please. Hi also to Konsehal Don Roel Arias of Danao City. No, my good friend, thank you kayo for your comments sa ako ang Facebook account. Si Warren Sigundino, ana siya so pretty. Attorney, shout out niya ko, attorney. Inikato ni mo sa DYHP, igtambag ni mo sa hapon. Thank you, Sir Warren Sigundino. Dolor Impas Auman Inohas. May Catherine Manayo, nay. Og kang Susan Dalayat. Hi, Attorney Elaine, ganahan kayo ko sa imo mga advice. Daghan kong nakatunan, God bless. You know, salamat kaayo kay ako ginang paningkamutan nga. Ang kanimang kong balaod, sama ra pud sa gibuhat po ni Dr. Obra, no? Kabahin sa mga medical nga mga issues. We, as much as possible, amo nang paningkamutan nga masimplify, no? Ang kaning mga issues ug ang topic nga masabtan ninyo ang balaod. Kay kaning balaod, usama ni sa makapa-empower nato good, nga makasabot mo sa inyong katungod ug kung kabaw mo sa inyong katungod, di mo basta-basta, no? Nga matapakan, maabusar, mailad, unya kung makibaw manggod mo kung unsay saktong pamaagi, no, sa pagdokumento sa mga kalihukan ninyo, no, mga transaksyon ninyo, mas lesser ang problema, mas lesser ang bikil, mas lesser ang away. So mao gyud na ang atuang akong paningkamutan nga, you know, I get to bring the law closer, no, sa mga tao. Ako sa gining lisaad bitaw, no, nalipay sa gyud ko nga nagiyahan ko, nahatagan ko sa opportunity ni Tita Lourdes Rosaroso at the time nga mupuli niya ang iyang tingog sa kahanginan, way sama, way makapuli ato, pero gisaligan ko niya nga at least sa punto legal nga aspeto, no, nga ako'y mupuli niya para mutambag ninyo. And I hope nga through the years nga akong tingog nas kahanginan ang nipuli niya og inyong madungog matag-ingon arong orasa na agyud mo'y nakutlo nga pagtulunan og kaalam og inspirasyon, no? Ato gyud ang mission kay para, you know, we empower, we teach and bring the law to the people, one letter sender at a time, di ba? Letter sender nato karong adlaw si Pia. Si Pia nagpada siyang suwat sa kini ang Akong Suliran official writers page. Ingon niya nga ipatago lang kuno niya ang iyang address, which we will. I will not tell you. Taga-asa siya. 17 years old. Naay siya'y nauyab nga ngilad og batasan karon ipang blackmail na ni siya, no? Kay naaman toy mga pictures ba nga ipasend, no, nga naghubo siya and everything, no, naagi mga abusadong laki, no, nga magamiton ang kaning weakness sa babay. Marso pa baya, guys, and it is still Women's Month, no, ang awareness nato sa katungod sa kababainhan ato gining i-emphasize kay ako grabe jud kayo ko ka-advocate sa pagprotektar sa katungod sa kababainhan o pagrespeto sa mga babay. So, unang pangutana, gisend sa akong ex ang among video nga ako rang naong ang makita.
pwede ba kung mukiha niya sa iyahang gibuhat ug kung mahimo pwede ba sad na kung iapil ug kiha iyahang mga amigo nga nipakatag ini sa ubang GC? Yes, because naatay gitawag na anti-voyeurism law, naa sa Republic Act 9262, which is violence against women and children, nga pwede gyud natong ipasaka batok sa imuhang uyab kay dili man na pwede nga mag-film mo, no? Unya, di po na niya pwede i-upload or i-distribute without your consent. Okay? Daghan na kayong mga nakihaan, ani, this is not an uncommon nga kaso nga pwede na to ipasaka sa mga nag-upload o nag-spread o nagpakatag ana. Ikaduhang pangutana, gisultihan ko sa among silingan nga pirmi niyang makita ng akong ex nga magpatanaw ra gawas sa amo. Pwede ba kung mo file niya anang gitawag og restraining order bisag dili ako mismo maoy nakakita sa akong ex? Of course, we need proof, we need affidavit, we need testimony. So pangayog tabang atong inyong silingan nga nakakita, nakasaksi, nakahibalo, gipakita mismo sa imuhang video, no, sa iba your ex, no, nga muna iyahang gibuhat. And yes, you can get a temporary restraining order, permanent injunction, pwede sad ka mukuhag permanent protection order batok sa imuhang ex, no? Pwede po nato kuan kanang gitawag na pa di isa ka kaso katong gikiha ni sa Sabana ni Small Laude sa katong na rumor na babae niya, writ of habeas data nga pwede nato pangayoon ang mga raw nga films or videos nga naa sa iyahang cellphone nga ipasurrender na ngadto sa imuha kay para atong ma-permanently delete og patangtang para di na siya magsigig film showing diha sa gawas sa inyuhang balay iyang mga silingan wa sya'y batasan day. Ikatulong pangutana na uwaw nagyud kaayo ko og nahadlo ko nga maabot sa akong ginikanan di gyud na imposible day. Kay I think ang imong ginikanan 17 pa man ka, bata-bata pa na murag naapod na Facebook. Gawas sa abogado, asa ko pwedeng makapangayo og tabang ani nga dili mahibaw-an sa uban. Hilabi na sa akong ginikanan mahimo ba na agoy. Inday, Pia, I will be very honest with you. You are 17 years old. 17 anyos ka day, minor de edad pa ka. Dili ka pwede nga imo-imuhon na ning imuhang problema kay makaapiktar man pud ni sa imuhang kaugmaon ug sa imong pamilya. Unya sa kaseryoso ani nga problema ang imuhang gisagubang o giatubang, and we don't know unsa pa niya na ka worse, no? Wa ta kibaw mo katap pa na ug unsa na niya na kaseryoso. Ang atong madaganan, ang atong pamilya, labi na ang atong ginikanan. So mas maayo pa na nga ikaw mismo mapahibaw nila, mas bali pa na nga nimo maggikan kaysa sa laing tao pa sila makakita or sa tanto nilang scroll unya din has Facebook or sa internet na tingana silang hulagway na nimo'y makita. Do not be afraid. Of course, dawata ang una nga reaksyon kung ugaling maabmang reaksyon nila kasuko o pagmahay nimo. Kay ako sad, honestly, padung sa jud ko unta din ha. Pero later na lang na, save the best for last lang ni. Pero, kay naa sa jud kay sayo. Di jud ko mo ingon nga wa kay partisipasyon ani. Kay nisugot man pug ka magpa-video, di ba? So, kana, dawaton yun na ninyo, but do not be afraid. Kay ang ginikanan, labi na ang mama, maski pag-unsaon, mama o ginikanan na. Mahayon ka, kasaban ka, yes, but at the end of the day, they will do everything in their power sa ilahang gahom o kutob sa asa ilang makaya nga protektahan ka. So, una sa tanan, asa ka mo duol sa imong ginikanan. Pahibaw sila. No? O wa kay naa kay maduol nga ninong or ninang or auntie or uncle or imong maguwang ba nga pwede nimo unang ingnon and then magpakuyog kanila para masuryan ang imong ginikanan, hala kana buhata. You can do that. No, mas may pagbuhato na nimo, unaha sila. Next, i-save na ang mga messages niya, ang iyang screenshot, and then add tumog police, add tumog NBI. Pero mas maayo nga muduol mo una og abogado para matudluan mo and mag-guidean mo what to do. No? Naapoy pulis kanang women's help desk, no? Sa police station para matabangan sad mo. Bottom line, unaha ang imuhang pamilya pagpahibaw. Ikaupat, ug katapusang pangutana,
og kinahanglan gyud kong magkuha og abogado, makakiha na ba ko nga minor pa man ko? Dili ba na kinahanglan og consent sa ginikanan? Mauna din ha. Muna akong giingon, 17 man ka, need gyud ang imong ginikanan, no? Og consent. And di sa gyud ka pwedeng magkihak-kihak ikaw ra kay ang tanang kaso public record man na, mahibaw-an man na. And I think your best tool, your best weapon, your best shield is your family, no? Unya, ari na ta diring parta nga di man kumumahay nimo kay human naman. But how I wish nga atong panahon na wa unta ka nagsugot nga mag-video. Muni ako ang tambag ni Pia ug dili lang ni Pia but for the others, pabay man or lucky. Nganong inyo man gyud nang i-film? Noon sa mga makuha ninyo ana, unya ngano man nga kung pananglitan, dili mo maoke sa babae o rin yung karelasyon, gamiton man na ninyo, unsa man di makuha ninyo nga satisfaction sa pagpakauwaw. Aside from the fact nga kasong kriminal ang inyong atubangon ug inyo nang buhaton, unsa man gyud ang inyohang makuha ang kalipay nga mudaot mo sa kaugmaon sa usa ka tawo, no? Ayaw mo pag-ingon ana kay kanang mga private or intimate moments ninyo, no? Inyo na ay nag-istorya sa uban kay di man mo bold star, no? Kang ganahan man di ay mo isibya na ninyo hala audition mo sa Viva Max. Pero wa man, private man na. Keep it to yourselves. Magbuwag man gani mo, pagbuwag mo, ay mo pagdinautay og dungog sa uban or sa isig katao. That's not right. That's not proper. Respect, no? Respect. Respect each other, no? Even if it doesn't work, you will respect each other. Okay? Hay, batikin ang ingon anak yun. That's very sad, no? Pastilan. But I hope, Pia, you tell your parents, sulti ang imuhang ginikanan. Mga sukintig paminaw, hinaot untangan namin nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.